Anina, a new and improve GMP Kaling Magpalaki with Active Plus Technology. GMP 1 alang sa usak ka adlaw hangtod sa usak ka bulan adunay probiotic and prebiotic nga wala sa uban bios pagdevelop sa panunaw busa himsog ang mga piso. GMP 2 alang sa usak ka bulan hangtod sa upat ka bulan aduna po kini antioxidants and organic chromium nga maayos paghulma sa lawas, sa manok o resistensya kontra sakit. GMP free alang sa maintenance aduna kini enzyme complex bios of kini pagmaintain sa kapis kaysa lawas mahinigtan nga stacks o cags. GMP 4 alang sa mga breeders maayo kini sa mga himungaan sa panahon sa breeding adunay organic selenium aron daghan og maayo mga itlog ug maayo ang pagpamusa. GMP with Active Plus Technology, probiotics, prebiotics, antioxidants, enzyme complex, organic chromium, organic selenium, new and improve GMP with Active Plus Technology. Tamang nutrisyon, galing magpalaki by Thunderbird.